Maayong udto mga guys. Mga una ta, inununan nga galunggong ang usudan. Unya ako siyang yun unsat sukas to ba? Katilamiya oy. Umot kay ba? Diraw. Dira guys oh. Tambok ay nga galunggong ni siya guys, kadang kuan siya babae daw. Ang tao babae. Dura. Lamiya oy. Nya butang-butang na to siya sa sabaw-sabaw mga guys. Unya atong sahawan mga guys, kanila siya guys, kay nauntan naman kong ginamos mga guys. Kanila siyang tuyo o yamatsito, sili. Unya atong birahan guys, pertilamiya ni guys. Atong kunito na niya, kusion ba? Dira guys. Unya. Alami ko dahil. Tas bahaw pa mo gano. Nyututan nyo mga guys. Alam ini galunggong mga guys na. Ambok ay ba? Babae doon siya ang galunggong, yung to akong dipalitan. Yung to mga guys. May aoy siya kuan, gasa kay ba? Yani mamantika siya, nagmamantika. Dito ta. Pagkanamit.